Good day mga biheros. So may buntag sa tuang tanan, no? Labi na sa mga biyahedor diha. So by the way mga biheros, naata karon sa Municipality of Carmen, Agusan del Norte. Dirita karon sa Barangay Tagkatong. So sa may bag-o dire sa Barangay Tagkatong. So by the way mga biheros, no, this past few months nag-repair ni sila sa dalan dire, no, kaning fast lane. Nag-repair sila sa dalan dire. So karon officially open na siya sa public. Kani atong gisubay karon mo ni ang bag-o lang na-repair. So open na siya mga biheros. Then pasaka punta, no, sa Carmen Twisties. Check pa nato ang update sa maong mga kurbada dire sa Carmen. Since ilado ning dalan, which is mo ni siya ang mga kurbada nga boundary between sa Magsaysay, Misor o sa Agusan del Norte. So gikan man ko diri mga biheros sa ubos padalong pataas, 4 lanes na siya. Pero abot sa tunga-tunga aning kurbada, mga kurbada sa babaw is 2 lanes pa lang. Mao nang gitrabaho karon sa DPWH to expand. Himo nila og 4 lanes. So kamulo pagyapon sila kab-kab dito mga biheros, no, sa left side nga bahin sa bukid para sa expansion sa dalan. So gikan dire 4 lanes gihapon, abot na sa babaw mga biheros is kamulo paghihapon sila trabaho. So still road work gihapon sila mga biheros, no. So kani na side ang ilahang gi-expansion para sa 4 lanes nga dalan. So dako ni siyang advantage mga biheros sa mga moagi dire, no, kay makahunat-hunat na ang mga dagkong sakyanan. So dire na lang apart pa ang gitrabaho mga biheros. If mahuman ni siya, kita-gitanan maka-enjoy ani nga dalan. So way back few years ago mga biheros, ang dalan lang dire sa Carmen Twisties is kanilang duha, 1, 2, 1, 2. Pero tungod sa pag-expand nila sa road widening, yan ay nakalapad ang dalan karon, which is gamit good kaayo sa mga lumalabay dire, no. Siguro naana lang sa mga 80% siguro ang completion rate sa road widening dire sa Tagkatong. Pero napay part dire nga 2 lanes pa gihapon dire sa may checkpoint nila o pababa sa landmark sa, no, entrance o exit sa Caraga. So dire still two lanes pa gihapon. Pero maybe someday 4 lanes gihapon nga dalan. Oops.
90 dwellers nga nadautan. So diri nga part mga biheros no, ang maong 2 lanes. Pero pag naog na to ani sa boundary sa Misor, start na po ang 4 lanes niya. So pa-exit na ta sa Caraga region. So welcome Region 10. So nanata karon sa Magsaysay, Misor. So if ever pohon mga biheros mahuman tong expansion sa road widening diha sa Carmen, sa barangay Tagkatong no, or sa Carmen Twisties, dako gid kayong benepisyo sa tanang mga biyahedor, sa mga bypasser o sa mga uban pang gagamit anang maong dalan. Extra careful kay kaning curb is disgrasyahonon gid kayo ni. Oops. Oh, wala lang kita nagpalibak oh, nanapoy niya bunga. Oh. Nababaan yun. So extra ingat lang yun mga biheros no, labi na sa mga bihedor nato. Always check yun ang inyong blue baguettes, especially kung pa downhill ta or pabahada. Always check yun ninyo inyong mga brakes, kay mao gyud ay isa sa mga pinaka importante sa pag-drive na itong mga sakyanan, ang brakes. So alright mga biheros no, that's my chika for the day. So sa mga bihedor diha, amping ta kanunay. This is Clickmatic signing off. Boom.